Morning guys, so mayong buntag no, nindot kayo ang panahon. Ya first day na mo karon na ah, katulog kagabi. First day na mo nga katulog. Unya nang minaw ko ba. Start daw first day, bunsay na nga ang mga batian. Wa man pa yung nga batian, nindot kayo ang kon ko din kibugnaw. Sentro man no. Unya mga pideta. Then maglungag. Jadi karon burnout. Tulog pa. Kanang isang gilanta na. Dani rami. Straight mi dani. Kaya wala pa mi division. Mi division. So nag-usap pa mi dani tanan. Kaya naman na siya division. Unya. Amo apong kurente. Nakikunik pa mi ka Auntie Mercy. Kung samantala. Ito pa among mga butang guys. Oh, wa pa gani. Muli din ko karon dito sa balay kay manlaba ko. Nya iya pa nang buhatan unya. Basta man mi nga nagkat tapunan lang namo no. Napaningduhan ako. Ang isa si Loy to to ana unya manguan dito karon maglungag. Na nagmata naman ay. Hi guys. Ang isa katulog pa. Loy. Oh, mata na siya. Na iyang papa tuwa pa nag-uli kaligo sa siya kay tubig yapon na mo wala pa man mi nakakuan sa hose nang danir pa mi nagkisawod pa mi sa mga silingan. Nag-run out na tawa po nag-ubuha po na. Lagi panghilantan lagi usok yung hilanat dire. Nakana mong mga butang unya pang plastar na ay mga kuan man na. Naragid simpleng nag-burn out na mga ano niya dani. Nindot kayo ang adlaw guys. Na magaling haling pa na siya galingan niya dito ang halinganan. Kuy plato man kanay mong gikuan. Haling niya. Nakalungag na di ay. Naglungag na si Mayong. Kani, muna kagahapon. Binlan gikanon. Paligi man daw puno kay nakagahapon ng kaldero. Padulong na sa hapon. Niya among biho na pagyapon. Dato. Mahugason. Ha? Nga pa po'y bihon. Ha? Ha? Bihon. Nga. Ito ako gason. Kaya wala pa man may lamisa. Wala pa may banggera. Amo rang ning gitapunan nga. Wala pa. Okay. Lain mo ko na agtapon og kuan kana ang hinapos og primero. Wa pa. Automatic. Mahuman ra lagi ni. Hinay-hinay. So, ito na po tag. So, anon. Hoy, maring Dani ra na. Ali, Dani. Ali, Dani. Hi, guys. Wa ato ka. Pagkuha dito sa grahon. Ito. Ito nga Dani ko dito. Nagluto sila mama sa tilapa, guys. Kuya ang nagluto. Si kuya, guys.
Pamahaw. Si mama nagugas sa plato. Si Papa. Si papa na to guys. Ano guys? Tara magpasweta. Sarap sila na. Wasa itong asin. Itong asin. Tata na ipakuha mo. Wasa nung Pagsali na. iparong lima. Guys, mamahaw na di ay mi. Unya natay bulat. Unya. Ginisang kuan tinapa. Biho ni kagahapon. Namong pagtapon. Nya na pa humba gihatag ni Auntie Mercy. Unya mga on data. Unya kay Tora po kamulo na po na siya panday-panday. Yung duha na ko kaduralex. Da. Ali na kay mga unta. Ali. Ali na mo kay mga unta. Kay mauli po ko dito sa balay karon kay Mama, howdy ang ita. Yo. Ali na mo din ni. Enjoy. Ali. Ali ni lakaw-lakaw ay. Imo ginagbatasan ng princess ang. O pamilya Lisa, hala. Pagre, dyan. Ali na kay mga unat taloy. Kung dangis na ninyo diya kay bagay tagtapa ko karon. Dangan pa may trabaho guys. Dangan pa may trabaho, guys. Bihon. Guys, ano ninyo ha? Bayad na. Bang. Ito, kapila na siya. Lakaw-lakaw ang kulit. Pamahaw! Ibang-ibang. Asa ka na nag-ambak. Ibang-ibang. Ubat ka. Dahil kung ininit ng Auntie Mercy, kaya magkape na po ko. Ibang-ibang mahaw, te! Mahaw. Bulan!
Una. Ah. Ba? Laag day ha? Anas sira na ila, joy tanapan na siya sa asam ko abi dani. Slot. Ada rin na dia ba? Ya, ang tipo tapos slot. Huwag kayo sa ubos sila. Nag-unta si nanay dito pa. Unta si nanay? Record? Unsa oras ka kadto dito Jay? Agad to nang tirang naman pamahaw. Ang motor mo? Oh, uban ka. O pasabay ako. Diyan kape mo din. Pati mo dahil kapito ba? Nagtaula na sila. Kaya panghilantan. Pati ko guys. Ban ka na mama dahil? Ikaw? Uli ito. Asa na magkuha. Mabuthan ka na do. Mut. Tayo di kita ngot. Hugas ka plato din ni Beha. Ay, dagang kay labanon dito. Dito rin niya maniod to. Uli dito lang naman. Ante ko pa. Nakakapi si mama kanina. Inugat na. Oh, kayo tubig na. Tubig. Wow, man kayo. Pagkaon ka. Mahal na pa. Sabi ko mo yung gapon. Ali na. Karon natin pamahaw kami. Wa pa man tayo ko ano. Wa pa man Ali na himuin. dito balik si Banjo. Lunes ako na to siya. Ali ba mahaw? Humana mig panahaw. Bag-ora mo na human panahaw. Daghana nila istak guys.
Kana, gid. Atag na mamang. Loy. Ano si Jai Jai? Saan na ka Jai? Kung may kanya nagkaunti-unti. Pamahaw natin. Pamahaw. Nag-uli na sa tayo nagkaligo. Ay, nag-uli di ka? Sa'yo din siya nagkaligo. Hindi ninyo diputang lood. Hindi na malipod pinturan na. Okay na. Ano pa lagi sa humbak? Ha? Ang humbak. Di ba kay kukaan sa humbak? Ako, kung anong kaya ka na naman kunod. Hindi ba kay kukaan na natambok? Tambok karni ka ng kunod ra. Yung tambok eh. Tambok. Makatuma ba? Katulad ko to kanina. Pambukan. Aso? Aso te. Ah, di ba nakamintik aso? Oo. Okay kayo guys, okay may design. Hindi mag-diretso ang tao sa work. Yan na ay makalarat na Wapa nakaharap. yung lo kay. Pero na kay kamulo pa magpanday. Ulo magpanggal. Pandayon pa. Hadlo ko besti baka din niya kung sugat sa gawa. Oh, Basta na magkaraw-karaw. nawakin na ba't yan? Man. Ah, di man ganun na ako pag kuwan nga. Kuha man ko nabatian na magtuig naman ko dyan. Unya kay Tata nga. Kung ano. kaihion man ko. Baby tata. Ay ingon siya nga. Magtamag ko ang tubig kay. Mag-init na ko mo siya sa tubig. Ingo banguan nila ang tikaw kay nanaman na. Ingon to siya nga sayo siya kada upload. Alas 3 na nga di ko yung mata. Oh, Sa'yo, kani brand out. Igo rami di pa upload guys. Ah, how guys? ah, dito na to mag Video? hapon mag-upload. Off naman to ang Ibang! Na magdumdum na si ibang diha. Aw nara day na baw. Wala guys, oh, bihon. Mudungo mo siya na kanina. Adobo, nagdala. Kaliring yung ka. Ibang. Na bang? Ala. Uy, nagkaon, nagkaon. Wala, lamig kina, Joy. Asa nagikan? Ito yo. Dili, Lukto na, lukto. dili. Abay ya. Abi, kanda. Ram. Pagkali na to. Awal na, Doon tayo mag- Doon siya nag-uli kay. Kinadali sa testa, pagkakanan. Bang no? Ibang. Bago pa din yung iwa, pa. Huwag na. Huwag na husi. Dali na total tubong pa ta. Ali na. Ali na sige. Ali na. Asa man ni mama dala? Bigla ba? Ah, Tubong lagi mi kaya. Meeting ko sa abka. Tama. Dito guys asi kanit dito. Ulit ko pa ang cellphone. Kada isa sa gamay ba? uy muday lang dili ako. Dili, uy, bisa ko. Bida pa tila. Uli na to na. Tama, balbal. Ano? Ikan bawa biar sedang. Dito ra siya aging to. Armahan na siya dito. Okay. Isa man na ako. Ani wa nagilak diyan yang lulali. Nalagay tayo sa first. Kaliguan na dito nga. Puno na na imong bahag. Bang. Kaliguan nga, kaliguan. Sabi tayo sa first. Pamper. Pamper. Kaliguan ako. Pamper pakacay. Pamper sa usay pagkaihi ka na. Kisa pakahi. Okay, pakahi pa ka Jai. Diyan pa niya sa gabi eh. Hapon pa ni magbalik Quarantino. 6 to 6. May gani, tike nakakon si Luloy sa mag-share. Ha? Mag-share. Uy, ang bihon, tiba ko wala pa na. Ano sa chef? Ano sa Jai? Well,
Nakakuan siya ba nga brown out karon? Pang share gato nila. Ako nagabalo ko katong pag ato na ko sa balingwan kay ay katong kita ko. Diha na. Ngayon na sila nga Sabado pag nag brand out na. Mo to kuan. Wala. Kabantay ko. Un ba din ni ah? Wala un gid ay. A few moments later. Asa? Kinsa ni parcel? Wala. Unsa di ka ni? Banig. Banigin nyo na rin ng gabrihan? Wala ba? Ha? Tarong ba? Ako rin mag... Abre? Di ko naman yung hawa niya di. Kidalong ko dito. Oo nga na. Ako rin magkuha. Magkuha. Di ba, nilastiko? Saro lang May, yun. may pa siya kung Isa na ang nilastiko. kuwan di ay? Pero kung wala niya. Chararap. Wado Wala pa dito inyong kuwan. Wala ko. Dadapo siyo. Ya, abrihi. Abrihi. Wow! Lindot kay dili. Ayaw pag magisik ni karon na. Mura ni isa ang kinsa naka-receive yan eh. Maniloy. Ardo, kanaan di joy? Kun bagatod? Si Ane, ako. Ay Ikaw? anin. Gibitsura na niya. Dano ni butang. Kadan, Diyan dili. Bitsura ni mo din. Bani, pila ka ni braso ra ni ba? Na! Ayaw pag wala Idawit na boss. Andi to isa. Andi. ko na human sa akong nilabhan. No? Ang laba ko, kay dagan kay ko bulingon kay way laba-laba. Kay wa may mag-assist nga dito. Tagbalayon. Nga dito. Sa balay man niya ako mga nilabhan. Anak na ko dalon dito sa balay. Among payag. Dagang kayo ni. Karon ko na human. Penatan og malain na po pero murag nandugo na yun ang kong gamot. Oh. Nandugo na ang gamot ni Maring. Muli na po miniloy-loy din karon patulo ra ni namo dani.